Maabot jud ta sa punto sa atoang kinabuhi nga gusto natong mawala ang atoang gugma nganha sa isa ka tawo. Unsa ba ang kinahanglan natong buhaton? The sad thing is walay pa maagi aron mawala ang atoang gugma. Bisan pa man pila ka bulan o tuig ang nilabay. Hilabi na kung ang atoang gugma nga gipakita ug gipatagamtam diha sa isa ka tawo kay tinuod og tiunay. Bisan kasakit lang ang iyahang gisukli sa atoang gugma o wala jud ta higugmaa, ang atoang gugma nganha sa isa ka tawo magpabilin gihapon na diri sa atoang dugan. Langga, ayaw pugsa kung dili jud mawala. Kay the more nimo ipamugos ang isa ka butang, mas masakitan pa hinuon ka. Ang ako ang matambag, ang dapat nimong buhaton kay dawaton ang kamatuoran nga. Niabot lang jud siya sa atuang kinabuhi para matudloan kita sa mga butang nga dapat pa natong makatunan. Para sa sunod, better person na ta. Mas maayo pa kaysa sa una. Niabot lang jud siya para mahimong parte sa atuang kinabuhi bisan sa kajut lang ug dili pang kahangturan. Maunang bisan ang gugma nga ato ang gihatag sa isa ka tawo kay tinuod og tiunay. Kung ang tao wala jud nakatagana para sa tuwa, mawala jud na.